Hi! Hello! Let's learn Bisaya through short story. Kaila ba ka sa tag-iya sa Palawan Pawn Shop? Palawan Pawn Shop. Ang Palawan Pawn Shop sa Pilipinas kay gipanag-iya o gipadagan sa magtiayon nga sila si Bobby Castro ug Angelita Maligalig Castro. Gipalit nila ang negosyo sa pamilya Rodriguez niadtong Agosto 1985 nga adunay kapital nga ₱40,000. Gikan sa usa ka gamay nga pawnshop sa Puerto Princesa City, Palawan. Ang ilang negosyo mikaylap ug karon adunay kapin sa 3,500 ka sanga sa tibuok nasod. Si Bobby Castro ang nagserbisyo isip chairman sa Palawan Pawnshop Group. Samtang ang ilang anak nga si Carlo Eugene Joseph Maligalig Castro ang nagsilbing presidente ug CEO. Ang ilang negosyo naglakip sa Palawan Pawnshop, Palawan Express Padala, Palawan Pay, ug uban pang mga serbisyo o pinansyal. Ang ilang pamilya aktibo sa pagtabang sa komunidad.